Hello mga bro. Maayong gabii natong tanan. Mag shout out ko, bro, sa akong mga amigo, bro. Shout out na nako. Una, shout out nga to ni Lilibit Salminang Yuba. Shout out ni mo, Ma'am Lilibit Inday. Shout out sa ni Ma'am Dolores Ariban. Ma'am Dolores, shout out ni mo, ma'am. Og ni Bernie Samayo, shout out na mo, Inday. Mga to sad ni Anthony Gador og ni Nards Amancia, shout out ninyo, bro. Og sa ni Leticia Villanosa day, shout out sa nimo, Inday Leticia, og sa imong bana nga si Shelo Pabalan. Og shout out sa ko nila ngadto sa akong mga igagaw dito sa San Fernando og sa Karkar, shout out ninyong tanan diha. Ug diri sa Bulacau, shout out sa ninyong tanan. Akong mga pagumangkon, shout out ninyong tanan diha. Og laban niya ni Elizalde Cabaltira. Shout out nimo, Wally Ward. Og ni Eugene Reyes, shout out. Do G Burgos, shout out. Og ni Victor Murillo, shout out nimo, Do Vic. Og shout out sa ko ni Bubot Cabrera, shout out nimo, bro. Og sa ni Ikong day, Ikong, shout out sa ni Ikong. Og inday ni si Silay, shout out Silay. Daghan si Eugene Reyes Manaday, si Robert Dongbert, shout out nimo, bro Dongbert. Orbita, Robert Orbita, shout out nimo, Dongbert. Og ni akong igagaw nga si Roberto Lantapi, Inday BT Lantapi, Maning Lantapi, Josie, Inday Josie Lantapi, basta Laria Lantapi ug sa iyang mga igsuon uban pa. Shout out ng tanan. Ug to sa akong mga igsuon nga nasa Manila, shout out sa inyo tanan. Sa akong mga pagmangkon, labi na nasa Iligan, kumusta na mo tanan diha ng libreng? Shout out ko nila, mahintang naamo sa mayong pagkabutang karon. Palaban lang yun sa kinabuhi, laban lang, way discourage. Kumbate lang. Shout out sa ko Haldong, kumusta naman ka Haldong? Sa ako sang igsoon nga na sa Bulacau, si akong manghod nga si Ima ug si Fredo Gabunya, shout out nyo tanan, mahintag may pang atong panglawas karong panahon na. Og sa akong mga kauban sa trabaho nga si Brad Bubit, among band leader, shout out nimo diya, Brad. Si Dong Cord, shout out Dong Cord. Ashley, shout out. Tiny, shout out Tiny. Sa Lusika family, shout out. Og ni Ace Kutadoy. Brad, condolence, Brad, ha, sa imuhang iyaan, Brad. Wa jud mi kadto, Brad, kay layo kay ko, Brad. Sige, Brad. Anya shout out sa ko ni Inday Tina, ni Angel ug sa among singil nga sila nga laki nga buutan sad kayo. Shout out nimo, dong. Og murag mao sa to, Bailingling, shout out Bailingling og Gino, Omega, dong. Way itik da, dong. Og ni Chris Cabaltira, shout out sa ni Chris. Shout out na ko, bro, ang kwilingaw diri, bro. Shout out na sa ko diri sa ako ang kwarto kay limot kay sa silong, may diri kay bugnaw. Og shout out sa ko sa akong pamilya sa si sabi na sa akong asawa nga si Inday Gabunya Marcina. Shout out to Inday, sa akong mga anak. Og sa ako sa amigo nga si Angel Pabalan, shout out mo, Choy. Og Do Ray, shout out Do Ray Bilusa. Og shout out ko sa akong mga amigo nga musikero. Shout out na to tanan. Bro, Juvenal, shout out, bro. Og ni Do Part Papa Jorin, Dong Ike, shout out nimo, Dong Ike. Shout out na tong tanan. Og sige, mo na to, mga bro. Basta manlag basin napa ko'y nalimtan. Sorry na lang ha. Sunod na lang ako kay basig na ako'y nalimtan ba. Og ni Ma'am Edith Bukad ay. Shout out man, Ma'am Edith Bukad. Shout out na to tanan. Salamat kay mga bro. Bye-bye.